mo, Ginoo tabangi. Hello mga bay, maayong gabi eh. Uy, mabuha ra ba ani uy. Happy New Year. Welcome sa among balay. Bitaw oy, balay ni sa kuan kanang tag-iya sa yuta nga amo ang napadiet kata sa YouTube. Dera si Madam. Si Madam Edeline. Happy New Year, Madam. Salamat. Grabe oy, pink. Mga friendship nimo. Friend na to, o diha, karon nga nagsunod kang Inday Kabkab. Mga friend nimo ayo. Si Madam oh, red na red. Ready na kayo siya sa New Year mga bay. O grabe ka pink ang balay. Unya dera, mo pa pag-abot na mo, ga-deliver mi sa iyang order. Nga biko, puto cheese. O maha blanca to ara, wa ni kabutang. Puno nagpampaswerte ang lamisa ni Madam. O so di ara mga bay. Ang singa ini giimbita lagi min Madam karon bis manguli mi dayon kay magpabuto mi ta jarat. Ya, manihapon sa. Nihapon sa mi. Thank you kay Madam sa panihapon. Unya dili pa nako mapakita ninyo karon ang yuta nga ako ang nabayran no katas ng YouTube. Kay unsaon man kadaanin ako diri mangitngitan man gyud. Magabi na. Mangitngitan man jud mga bay so dili gyud makit-an mo ni nga kuan ang nahitabo. So akong uyab nga blue to ara nagsamual na gauna-una namiyag buhi. Bisaya manok nga bay. So dara mahanda ni Madam unsa ni dalunggan? Dalunggan ni da? Oh. Dalunggan humba. Oh. Para kusog daw ta maminaw unsay malakaw sa panahon karong 2020. Chapsoy yun ko. Di ay chapsoy kinahanglan jud na yung utanon sa lamisa. Ato ang mga naksis. Ang ba itong bay. Oh, nya nay Bisaya diring manok nga giadobo ni Madam. Nya to poy sa to nilagpad. Kumba. Ala nanungkag. Skabitsin na siya. Iskabichi nga isda. Ala, kalami. Kalami sa iskabichi. Kita ba? Oh, sige ala, salamat kay Kung Dam. kita ko mo kayo din. Ha? Kung wala tayo ko kayo. Oo, sige. Isda ba? Ayaw, punang usa ka buok. Oy, Sige na, pagkuhan na ng kuhan. nya ka mo Dam na ni hapon na mo. Kasi kami may naguna-una diri kanya. Kami yung nagkalihan eh. Nakalihi. Ala, thank you kayo. Wala pa unya. Naapol, gi-invite sa mi sa tag-iya sa balay nga mong girintahan Dam. Dito mi pa nyuriro. Nyuriro. Yeah, sa hinganan ni. Oh, nyuriron. Doon na mo. Duol ra. Oo. Dayon, sa hinganan ni Party guys. sa mo. Oh, magparty-party sa dito niya. Tuwa na akong mga tulo ka bahandi. Gauna na dito. Mayo. Kami Tuyog wala na. bigay. Kami ilibir ko. Oo, naulahi mi. Tuyugom daw nila. Oh, lamig Ali, na pag yung haysa dito. diri ali ni. Haysa. Kagwapa mo rin. Mo kag si Ivory. Kailangan ni Ivory sa PBB. Oo, pamilya. Oh, kaila ka batch nila ni Kwan ba ni Lee. Oo, sige. Oh, si Lee ba ang batch ato niya? Ay di oy. Silang Maymay. Oh, si Vivory. Oh, si Vivory di dili Ivory. Nonsa naman niya ay nga tong sabon nga Ivory, Vivory di ay. Mamamog naong lang. Mamamog naong ay. 14 years old pa na. 14 years old ay.